and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Doktrina. Maura ba ka na imong dadon? Oma. Kung mo hilak lang Mayolanda. Apan ayaw palabi, ma. Hinumdumi ang akong amahan nga mutulo na katuig kapin ang milapay sa iyang pagkahanaw. Kay gidagit sa mga militar. Ug hangtod karon. Wa gyud ato mahibaw ikon hain siya. Pisa na lang unta ang patay niyang lawas. Mary, mga sudaw mi. Pwede ano yung mamahaw sa inyo? Mga militar. No, anak, ayaw. Ayo. Yan na miss yung sala. Ayaw, anak. Diya kay sa ilawab sakat at tubangon ako sila. Ginoo ko. Uy! Hindi lang punta na. Huwag mabli. Dunganin ninyong damag. Uno. Dos. Ay! Adina! Murag mo mabli. May search warrant ba ka mo? Sudlan ninyo ka na ko ha? Kumi mo! Siksika gin ninyo ang tibok kwarto! Nangita ka og search warrant? Diya sa kung baba ang search warrant. Kung mangita sab ka og arrest warrant, diya sab ka na sa akong baba. Naikapi diha, ma'am. So pag sa balaod kini inyong gibuhat. Oh, wapa di mo manad. Kami rin gihapon ang balaod. Suman, dalitan ko ni mo kape, ma'am, o dili? Loy! O niya? Clear man, Loy! Unsa? Oy, tao na! Usa ko ba? Biragot? Hain ang imong anak. Hain ang imong anak! Tubag! Hain ang imong anak! Buhi ka kong buhok dong. Kisakitan ko. Buhi ako. Hain si Miri! Huwag ko maibaw! Sa inyong pagtuo mo pa uli pagkanga kong anak, nga inyo naman siyang giwanted. May pakita pa ka si Mary nga giisip pa ninyo siyang kriminal. Buhi ka kong buhok. Ano makataro kong sulti. Wala gudi ay mo mahadlo kong kaba sa gabaan baya mo. Naunsa maning taon kining nasura. Inyo naman kag nasuhid ang tibuok bae. Dunay Mary, nakitaan ba ninyo ang akong anak? Tana mo? Salamat sa kape, ma'am. Patay ka di lumpari ka. Sunod mo na ko. Sa ato pa, namakak ang pare. Iya lang tong paagi aron makapahuway sis kasakit, sir. Labad-labad lang sa kung pari ada. Biragod be. Dali, Loy. Nagsunod ko na mo, sir. Maro kang pari aga ha. Wa man lagi dos Mary. Ha, Tim? Ingon ka kay tuas Mary sa ilang bahay pero wa man lagi siya dito. Baka kon ka Tim da. Pari ka man ta. Loy, Sir, kuha tong chainsaw. chainsaw na sab... Sir? Oh, chainsaw lagi. Na chainsaw na sab di ay ni. Timothy, kung Amerikano ka pa unta, Mexicano ka man o Timoteo, parehas sa sab sa Pilipino. Pasalamat ka kagibati na kung kaluoy nimo nga nagtan-aw sa duha nimo ka mga kamot nga lata na kaayo o nagpangurog sa kasakit. Ha?
May na, kinakapahuway ka na. Padre Timoteo. Sir! Oh! Uy! Hay mang chainsaw. Imo na lang itiwasan, sir. Ang chainsaw, hay man! Sir, tira ang chinso. Kung ikaw akong suguon, musugot ka. Ibawar bitaw ka, sir. Pabuk ako ko sa mga tao, pinaagis pistol. Bisag pili pa kabuk ko. Pero chinso, ibaw naman ka. Digyo ko, sir. Ka? Sige, sir! Tanaw ka ba? Hindi ko si Roy! Pagkusaw na ko, sir! Grabihaan ng Kernila, uy! Kung saan kang bahina ang giputol, nag-utong man ang chinso. Wala. Human na tingali. Loy! Mura magdaligo sa dugo. Sabat ka, Loy? Mura magdaligo sa dugo, sir. Marika! Yes, sir! Yes, sir! Sir! Bebe. Pagkuha mo baril, be. 5 ka buk. Same as usual, sir. 5 ka baril. Usa ka baril. Ang usa ka baril, isod ang usa niya katiil. Ha? Usa niya katiil, isod og laing baril. Ug ang usa ka kamot, isod og laing baril. Laing kamot, isod sa laing baril. Ang iyang lawas sa usa ka baril. Ug ang iyang o, isod sa laing baril. 5 tanan, ha? 5. Unya pagmasa mo og siminto, ibukbuk ninyo sa matag baril nga may sud na sa lain-laing parte siyang lawas. Unya ilaban ninyo sa laod. Loy, naminaw ka na ko, Loy? Minaw mo naman. Tama na, Loy. Oo, amo naman. Start! Squadan nga pa dito sa kinag. Nagigil sa mga kaunoy. Agnes? Soda yun, Mary. Dali. Miabot ang atong gipaabot. Kumusta mo? Mary, ikaw na lang among gipaabot. Tana. Tana, nagpanawag na to ang kabukiran. Mary, welcome sa mga mapulang manggugubat. Mga kauban, dahil nagsod kamo sa hawanan sa panggubatan. Mabuhi ang NPA! Mabuhi! Mabuhi ang NPA! Mabuhi! Mabuhi ang NPA! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!